Straight to the Kini point. mga oras sa may galato sa tagag pagtagad kay dunay kusog nga linog nga miigo mahigala sa may Mindanao area karon og unya unang adlaw ba unta sa klase mga higala unya dunay advisory tsunami warning advisory ron no gumikan sa maong magnitude 7.0 nga linog mga sukid tigpaminaw. Niay mga video gikan sa Gensan atong i-check kuno nemse kini mga video nem sa to sa pakita kadali ha. Mo ni ang nahitabo nga linog karon ho. Nay audio ni. Si Wyvern ba? Sus Ginoo. Si Wyvern! O maoy pagsugod sa klase niya linog, suga oy. Grabe ko sugang linog may higala. Ma'am! 7.0 gud. Si Wyvern! Grabe ha sa experience ka buntag lang. Nagsugod ang klase niya linog mga higala. Sus kaluoy taon sa mga bata mga kaigalaan no. Ato ni nga tagad-pagtagad kini oh. Oh my God! Lak suga. Sus Ginoo ko mga kaigsunan. Sus Ginoo ko. Kaluoy mga higala mga bata oy. Sus Ginoo ko magkapanimbaot sa balahibo mga higala. Magkapanimbaot sa balahibo. Lord, please! Stop! Oh, suga oy. Lord! Oh my God! Lord! Oh God! Lord! Diyos ko, please, guide us. Suga oh. Save, Lord God! Relax lang! So ang Mindanao area may higala maoy na grabe ini linog sa Jinsan. Jinsan ang gawa sa Grabing linog. Kwan. Okay? Grabe nga linog niya, oy. Atong i-check ang tables ko na lang. Linog! Okay, kasi una makontak na to, no? Ah! Grabe nga pagkalinog ni. Linog! Na! Nag-tsunami warning na. Alam ka! Saan ko maganda sa... Dai! Tipak ang kwan. Ang mul. Ang motor katumba ang mulo. Bungkag ang mul. Grabe kakusog. Sa linog. Grabing kusuga. Ah, kararumpag. Wala nalumpag ang kisisig yun. Rumpag ang kisisi. Wasak ditong mga bildo dito tanan ba. Rabiha, oh. Ay wala. Grabe nga linog ni Do. Okay, so muna may gala ang La ilaha illallah Muhammad Jinsan. Rasulullah. Kini, oh. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Oh, mga Mindanao kan, mga Muslim dito. Linog, Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Gawas mo, kuya. Gawas mo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ben. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Asangpit ang tanang Ginoo ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dahil Jesus name, dapoy Allah. Allahu Akbar. Basta naning Allahu katalagban Akbar. mahigala purbida. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. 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 La ilaha O ni illallah. may higala ang naigo nga linog. Karong mga orasa. O kani, ang mga video. Daghan na din ko na, eh. Jud Lord. Lord, nahugno na Jud. Lord, nahugno na Jud. Nahugno na Jud. Nahugno na Jud ang building, Lord. Nahugno Jud ang building, Lord. Lord. Ala. Lord, nahugno ang building. Nahugno. Don't panic. Hala. Hala ka, Lord. Nag-uyog pa dun gihapon. Nag-uyog pa. Hala ka, Lord.
Alam mga kasama, nata sa DX, Oh, kani. DC61 Araman Davao Facebook page. Atong lokasyon, Magallanes Elementary School. Gipasulod na ang mga ginikanan din karon mga kasama sa ilahang kabalaka sa dugay nga nahuman nga linog. Ning baguhay lang, pipila ka minuto sa milabas. Okay lang po ma'am. Gani mga kasama, kung ato ang estimated, miabot og 30 seconds ang kadugayon sa maulinog asa gikan ta mga kasama pod sa pipila ka mga floors ning tulunghaan 1, 2, 3, 4 og kita na sa second floor dihang nahitabo ang maulinog og dali pud ta nga mikanaog pero kini pipila ka mga estudyante gumikan mga bata pag yun sila mga kasama mo nang grabe ang kabalaka sa ilahang mga ginikanan gani ning baguhay lang gyud giablihan ang maong gate o gipasulod ang mga ginikanan aron nga pangitaon nilang tagsa-tagsa ka mga anak. So pipila lang pud ako nakita nga mga estudyante nga nagsulob og hard hat. Rason nga ang mga ginikanan ilahag yung ikabalaka na pa usa ka inahan gaganina nga atong nakadungan nga grabe gyud og hilak og pag-ampo ingon man sa pag-grocery mga kasama samtang nagpadayon ang maong linog. Maayo na lang, abtik ang pipila ka mga teachers dinhi. Nagkuha gila yon og megaphone nga aron mapakalma ang mga estudyante. Gigather sa tunga. O morning naana ni ang atong mga estudyante dinhi karon mga kasama nga nagtapok sa tunga. Alang sa kasayuran sa tanan, today is Monday, June 8, 2026. O nasayod ta nga mao ni ang unang adlaw sa klase. So first day of school dinhi sa Davao City, gilinog mga kasama. Ang mga estudyante, aware na sila unsa ilahang angay nga buhaton, rason nga kining mga lines na pud, my gosh. Uy, wala, grabe oh. Ato ning Arimin Davao, atong Arimin Jinsan, ato sang gitawgan na taon. Oh no. Ang mga estudyante na sila sa mga line, mga kasama, kana makita ninyo, purple, pink, o orange. Oh no. Straight to the Ato nga point. balikan may gala kini nga mga videos gikan sa Jinsan o gikan sa Davao. Go ahead kasamang names. Okay, atong balikan. Gamay lang, okay. Kani? Isdog lang, isdog! Luuyas mga estudyante eh. Ano mo kayo first days classes? Harap pa! Usog-usog ay! Ay, pungko lang daw! Pungko! Kung magnitude na ni 7.0, ha? Matod pa sa Fibox. Harap, ano pa ang ano? Sus, nang gawas ito ang mga estudyante may gala. Nahugno na dyan, Lord! Lord, nahugno na dyan! Wala, eskulahan ng Lord, mga nahugno na dyan! Nahugno na dyan! Nahugno na dyan ang building, Lord! Nahugno dyan ang building, Lord! Gabihan hugno. Lord! Ala! Lord, nahugno ang building! Nahugno! Don't panic! Ala! Ala ka, Lord! Nag-uyog pa dun gihapon! Nag-uyog pa! Ala ka, Lord! Grabe. Oh, grabing linog sa Jinsan. Grabing linog. Grabe ha. Grabe nga linog ni oy. Linog. Ah. Grabe nga pagkalinog ni. O ni, karoon lang Linog. buntag mahigala. Na. Ala ka! Saan ko maganto ha? Hay ni. Ni crack ang siminto, ni crack. Ang mulo, ang mul. Ang motor katumba ang mulo. Bungkag ang mul. Mas grabe ang Jinsan, no? Kaya tuman ito na igo sa ilang Grabe higalang area. kapusog. Sa linog. Jinsan yung mga videos. Ah, kararumpag. Wala, nalumpag ang kisisig yun. Rumpag ang kisisi. Wasak ditong mga bildo dito tanan ba? Grabe ha. Ay, wala ko. Grabe nga linog ni Do. Kani.
illallah. Allahu Akbar. Linog, Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gawas mo kuya. Gawas mo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ben. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ben, kiko. Tidak ako. Allahu Akbar. Sobrang lakas ng linog. Allah. Okay, kanina yung pangalain nga mga Kusog videos. na. Kusuga. Allahu Akbar. Lord, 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 oh my God, Lord, oh God, Lord, Lord, oh, Diyos ko, please guide us, give us help, Lord, God, Kani. Oy, mga kasama, hastang linugag yun. Nabihaw. Sus, Ginoo. Oy mga kasama nato dinhi karon sa Jansa no. Nag-igo ang usa ka dako nga linog karon. So, unang adlaw karon mga kasama sa kining klase. Og grabe ang kakulba sa mga estudyante og mga kining mga parents kay karon adlaw ang unang adlaw pagyod sa klase mga kasama. So, ampo kanunay mga kasama, no? Okay. Medyo nahinay na mga Grabe. Sus, Ginoo. Bunta yun. Ulo na yung tao dito. Jesus, Ginoo ko. Doon na ba ng mga simbahan sa Iglesia ni Cristo doon? Grabiha, oy. Buntag niling. Oh my God, akong kamot. Ulo na yung tao kaya dito. Ulo, may tao kaya? May tao? Sus, Ginoo. Ulo. Nay tao? Grabiha to pagkaguba, pagkagaw eh. Oh, Diyos ko. Oh, ano? Ay, nakagawa ko pa naman kami dahil pero nagsalilog kami first floor. Basta ka pa pala, wala ko nakagawa si at ayun na ko paggawa, sirat lang ko, ayun ko lang doon. Kani oh, grabiha. Ano yung mga videos ang itong ipapasa, may galagi ka. My God, my God, my God. Grabiha, My oy. God, my God, my God. Lord, Lord, Lord. Lord, Lord. Lord, my God, my God. My God, Lord. Ayoko, Lord. Tanawan ninyo. Gani, ang gusto ko. Oh my God, my God, my God, my God. Oh Lord, Lord, Lord. Grabe. Opening classes pa dito. Mas Ginoo. Oh my God. What pa dyan?
Kumusta? Mao ni sitwasyon karon mga kasama tubangan sa RMN Jensen nagunong ang tanan nga mga sakyanan naguyog pa jud in taon pila na ka minutos grabe mao ni nga sitwasyon karon mga kasama. So, grabe ka kulba. Grabe ang poste oh kung makita ninyo nag-uyog pa jud. Grabe ka kusog ang so karon ni kalma na. Nanglarga na pod ang mga sakyanan unta walay walay damage. Unta lang gyud kita nang hinaot makasama kay karon ra ba jud pag-abli sa klase unang adlaw sa klase. Amping ha sa to ang mga listeners, sa to ang mga suking tigpaminaw sa to ang katawhan sa General Santos kasigbit nga mga lugar. So mo ni karon ni kalma na. Nanggawas in taon ang mga empleyado diri sa RMN Jensen ang mga maapang. Oy mga kasama, hastang linugad yun. Grabihan linuga Oy mga kasama, nata din karon sa Jansa, no? Nag-igo ang usa ka dako nga linog karon. So, unang adlaw karon mga kasama sa kining klase. Og grabe ang kakulba sa mga estudyante og mga kining adlaw ang unang adlaw pagyod sa klase mga kasama. So, ampo kanunay mga kasama, no? Okay. Medyo nahinay na mga Ano na yung tao dito? sus kinuko. Hulo! Grabihan Hulo na! Oh my God! Akong kamot. Hulo na, yung tao kaya, di ba? sus Hulo, may tao kaya? May tao? Hulo! Ano yung tao? Hulo! Matumba, Diyos ko. Hindi ko na. Ay, nakagawa ko ba na kami dahil pero nagsalilog kami first Balik ko na itong kwanda. Balik ko na itong building ko. Itong panahon ko sa building, kaya kabalikan ko na. Ayaw na mo pagawa sa lang mo. Ano magdyanit lang ito ng area? Kani. Ang saman, riwain ko ng gamay ni. Sa mga building ni kani, Grabihan ko. Ano na yung tao dito? Grabihan. Hulo! Straight to the point. Alasan 9:10 na mahigala sa manuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Ang the atong point. nabalakan mga kaigalaan kay karon ang unang adlaw sa klase. So ang mga bata gipandala ngadto sa eskwelahan pero subong pamalandungon alas 7:37 kabuntagon nga tuwa na mga bata dito maoy pagkaigo nining maong linog mga higala didto sa General Santos City nga area, Sarangani area mga kaigalaan. So ato ning gisundan karon og dugang mga higalang updates no sa ato mga sister stations dito sa Mindanao area. Kay kakusuga ba nimong linog mga kaigalaan? So kadtong building nga na hugmak, doon na ba ito Jollibee dito kasama ka kanio? Mao ni mahigalang kuana kusugang pagkahugmak ka oy. Ang ato lang tan-awon nilon may tagway taon lang ginitaon ni day. Nga atol anang maong pagkahugno mga sukit di paminaw alas 7:37 ang
hinaot po unta no, pag linog, pag action og linog nakagawas dayon, naarabay fast food dai mga higala oh. Jollibee ra ba na kasamang names? Oh, kana na ang naa sa kwan? Kanang naa sa ubos? Oh, tao, Jollibee ra mga kwan? O ba kay mga kwan in taon na ni? Muni ato na balakan mga kagalaan ba kung doon na simbako lang, o simbako. So mauning hitabo ang mga sukinti pamino kusugang pagka kuana oy. Pagka linuga mga kagalaan, ha? Okay, asa man ning uban nga mga videos dong ato ipakiot ano? Sus muni kwan kani oh, kani sa eskwelahan atong balikan ha. Okay, sige kuno dong, play kuno dong. Nahublo na dyan, nahublo na Oh? dyan. Nahublo na dyan ang building, Lord. Building, Lord. Lord. Ala. Lord, Oh, mga estudyante oh. building, nahublo. Don't panic. Ala. Ala ka, Lord. Naguyong pa dun yan. Ang importante rin hindi ka mo panic, mo rin importante. Patay. Oh, inalag ang kusog oh. Let's go. Ano ni? Ano ito, Roy? Bravo, Roy. Let's go. Where's marketplace? Ay. Big damage, oh. Let's go. Okay, place. Luhay kayo. Walk. Kahoy. Woo! Suga. Damage yun. Grabihang kusuga oy. Marketplace, buhat. Kani oh, grabiha. Amo na ni sa nang kanadong uy yala grabiha ni pagkagubaa gid oh. As Iglesia ni Cristo ning pikas nga building. Bago-bago pa hinon lang building wa maunsa. Kining tapad man na kuan gyud grabiha oh. Mano na yung klaro nga kuan oh. Jollibee lagi na ining kuan oh. Wa ba kay tay na daot mahigala sa ilawom. Ginoo ko. Kani. Lord God. Ayaw. Lord God. Lord. Name in Jesus' name. Lord, in Jesus' name. Stop, Lord. Pagubay na human. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name, Lord God, Lord God, Lord God, please. Okay, ni mga rasa may to i-check nga atong kauban dito sa Ladyuman dito sa atong sister station sa RMN Jensan. Dastong linya karon si Ladyuman Rose Siuko sa RMN Jensan ato kwaon ang iyang report sub. Ato kumustahon unsay update karon sa itabong linog dito sa ilang area. Rose, good morning. Unsay update diha karon? DYHP RMN Report. Yes, Radyoman Rufil, no, update diri gikan sa may General Santos nagpadayon pa karon no nga nasinatian namo kining mga aftershocks sa kasamtangan no human sa pagdatay og sa makusog nga linog kaganina mga alas 7:30 sa buntag dinhi mismo sa General Santos ug mga kasigbit nga lugar. So karon nagpadayon pa ang ginahimo nga assessment sa ato ang CDRRMO diri sa Dakbayan para masairan no ang kinatibuk-an nga damage aning natigayon karon nga pagtayog gumikan kay aduna nay ubay-ubay no nga mga buildings nga gipanag-iyahan sa pribado ug pampubliko makasama ang nakasinati karon og mga damage man ato pagtayog kusog nga pagtayog kaganina nga buntag. So
kaganina human sa pagtayog pipila lamang ka minuto nagdeklara na og suspension of classes no ang LGU Jensen sa pagpangunan ni Jensen City Mayor Lorly Pacquiao sa tanan nga level sa eskwelahan diri sa Santos para masiguro no ang kaluwasan sa tuang mga estudyante gikan sa elementarya ngadto na sa kolehiyo or sa ngadto na sa high school. So far padayon pa no ang pagasuta sa ato ang nagsiiyang ahensya sa gobyerno ngadto na sa mga buildings kay adunay mga malls na dinhi, adunay mga fast food chain, adunay mga clinic sa mga gagmay nga may establishmento, mga dagong establishmento, doon ay eskwelahan sa kolehiyo ang nagbaton karon og damage gani aduna pay usa ka radio station, adunay fast food ilado nga fast food chain mga kasama ang nahugno no diri nahimutang sa may sentrong bahin sa amo ang syudad. Okay. So kaning area nga na ay fast food chain. Ato lang nanganlan og Jollibee kay mao man to nakita namo sa video kasamang Rose. Kumusta man? Mayo gani kay walay na angol ani hitabua. Wala pa impormasyon kung adunay na angol Radyo Manrufil no tungod kay padayon pa karon nga ginasuta sa ato ang mga personahe wala pa sila nagpagawas og wala pa sila nagpagawas og pamahayag ang CDRRMO namo kung aduna bay natigayon o aduna bay pasyente adunay na samdan sa katong dito sa may Jollibee o sa usa ka radio station diri sa Dakbayan. Unsa man nga building? So kanang tapad ni sa Iglesia ni Cristo no? Tapad ni siya sa Iglesia ni Cristo nahimutang ni sa among sentro nga bahin sa among syudad at kuan lang ni siya no tubangan sa Plaza General kuan ni siya usa ni siya ka kining gitawag namo dinhi nga RD Plaza kung asa naa dinha nahimutang katong mga gagmay nga mga building gagmay nga mga establishmento so kining sa tubangan nga bahin mao dinhi nahimutang kining Jollibee ug kining usa ka radio station ang sa baba niini mao ning Jollibee ug sa taas nga bahin mao nang radio station so mao nay nahugno ato sa pag tayog aning makusog nga linog kaganina Radyo Manrufil. Okay, Radyo Man Rose, duha ka andana nga building ni? Duha ka andada nga building ang sa baba niini mao tong Jollibee ug sa taas mao ning radio station. So far sa pagkakaroon wala pa tay nakuha nga report gikan sa atong mga rescuers din ha kung doon na ba'y nangaangol si Bako lang no niining pagkahugno? Wala pa tay nakuha nga report gumikan kay ang impormasyon nga nagapagawas karon og kamanduan ang mayor sa mong Dakbayan dinhi nga tanan nga impormasyon dapat nagikan gyud sa amo ang CDRRMO dinhi sa Dakbayan para mahimong usa lang no ang impormasyon og walay matigayon bitaw nga pagkatag aning mga fake news kay dili gyud malikayan nga aduna ba si maghimo-himo matugpa og mga balita nga daghana og mga naangol apan wala di ay ang kuan lang dinhi ang mga impormasyon nga nakuha gikan sa among mga kaubanan diri nga Radyo Man ang mga pasyente sa ospital karon nagadayang pulis ospital diri sa Dakbayan ang gipagawas una kay nagahimo karon og inspeksyon ang mga personahe sa Ubo ingon man sa CDRRMO aron nga masuta no or ma-sure nga luwas sa ato ang mga pasyente diha sa mga ospital inigabalik unya nila dito sa sulod sa ospital labi na kay adunay hospital po diri sa Dakbayan kaning iladong hospital namo di St. Elizabeth og kuan dunay damage no sa part sa ilahang building mo ni karon nga ang mga pasyente gipanaog una aron nga paano ma-sure ang ilahang kaluwasan Radyo Manrufil. Radyo Man Rose, kumusta ang electricity nato diha o kumusta ang atong internet signal sa pagkakaroon? Mo ang elektrisidad din kaluyan wa may diri sa mo ang area diri sa istasyon wa ay problema diri sa tuwa kay padayon lang mo ang coverage natay linyas kuryente ang problema na namo din karon kay ang internet namo pertigyong hinaya dili mi makahatag gilayon og kining update sa ato ang mga social media accounts gumikan kay sa kahinay sa kining connection no sa kining internet nato pero so far dunay kuan lang diri sa mo ang area dapit
okay ang signal, okay ang ato ang elektrisidad. Ato lang sayron to dito sa may mismong lugar no nga adunay daghan og damage sa kining ilahang building Radyo Man Refill. Radyo Man Rose, kumusta man ang kinini ang inyong airport dia? Kumusta? Sa airport, so far, wala pa tay impormasyon nga nakuha Radyo Man Refill, no? Tungod kang atong focus karon na adin sa area, siguro taon-taon makahatag ta update ini, no? Manawag ta sa pamunuan sa kaap karon nga masayran nato kung unsay sitwasyon sa ato ang airport sa karon na Radyo Man Refill. So karon man gud naa ang ato ang mga radyo man diri sa sentrong bahin tungod kaaning mga damage lagi nga angkon aning mga pipila nato ka mga buildings. Doon ay mga eskwelahan sa kolehiyo dinhi nga nagkaroon og dakong danyo sunay hospital og kato lagi mga kabalayan pod kay dunay report kay ganina sa usa ka barangay dinhi nga adunay duha ka mga balay ang naagsa gyud na lukapa gyud gumikan aning usog ka ganina nga pagtay-og aning linog Radyo Man Refill. Okay, doon na gi-issue karon nga tsunami alert ang atong Fivolks. Kumusta? Doon na ba'y evacuation nga area diin adto pa bakito ng mga tao? Adunay pipila ka mga barangay diri sa Jansan nagipahimangnoan ang ilahang katawhan, no? Gitipok una sila sa ilahang mga kapurukan, ilahang mga barangay. Labi na katong dinhi sa padung og airport namo, seaport namo nga mga barangay, gipahimangnoan sila, no, or gitipok una sila sa mga barangay hall nila para nga luwas o galing man nga adunay simbako, no, adunay tsunami nga matigayon, luwas ang mga nasangpit. So most gani kaganina medyo na alarme sila, doon na po yung mga residente nga sila na mismo ang nibiya sa ilang panimalay, gisecure nila ilang kaugalingon layo sa kining seashore. Gumikan lagi kay paggatay og kaganina ilang nakitaan nga murag na-atras kuno ang tubig sa dagat. Mautong sila mismo dali-dali po sila nga nihawa silang panimalay niadto sa balay sa ilang mga paryente nga mas layo dito sa ilang area para nga maluwas matud pa ang ilang kaugalingon ugaling nga matigayon kaning tsunami. Pero so far, no, so good, walay natigayon nga balik normal na ang sitwasyon sa kadagatan namo diri sa General Santos Radyo Man Refill. Okay, so kinini ang kumusta man ang pagkakaroon ang mga aftershocks kusog pa ba gihapon Radyo Man Rose? O kusog gihapon Radyo Man Refill, no, gani wala ta nagpirmi atong kuan dinhi sa opisina pa lang ang pultahan diri ablihan na namo daan aron nga higayon nga mutay-og kay dunay mga kusog gihapon nga pagtay-og nga natigayon diri sa amoa gani baguhay lamang baguhay lang ta ni sulod report ya sa inyo ha adunay natigayon nga medyo kusog na aftershock dinhi sa moang area Radyo Man Refill kay ang sentro manggol sa Malapatan dool-dool ra ni sa moa murag naa sa 15 to 30 minutes ang biyahe gikan diri sa General Santos padung dito sa may Malapatan mao na nga medyo kusog yun ang among mabatyagan dinhi higayon nga mutay-og Radyo Man Refill. So kining Malapatan mao gyud ni ang epicenter sa linog. Yes, Radyo Man Refill, no, siguro unya pag guman nato dinhi sa may Jansan, musutoy siguro kita dito sa may Malapatan aron sayron pod ang ilang sitwasyon dito Radyo Man Refill. Unsa man ni lungsod ning Malapatan? Yes, lungsod sa Sarangani Radyo Man Refill, no, ang Malapatan gikan maagi lang kag usa ka lungsod unya Malapatan na dayon dool ra diri sa dakbayan mo na nga medyo kusog gyud ang amo ang nasitatian nga pagtay-og dinhi nabatyagan nga pagtay-og diri sa General Santos. So gikan sa tong station modagan o mga pila ka minutes padung dito sa Malapatan? Mga 30 to 15 minutes kung kusog imong dagan Radyo Man Refill, no, padung dito sa Malapatan. Now kanang building nga nahugno diha nga dunay Jollibee bitaw unsa man na kalayo gikan sa tong station? Doon kay sentro siguro mga 5 minutes ang biyahe gikan sa moa. Walking distance na? Dili po Radyo Man Refill, no, mga siguro nasa 5 minutes gikan diri sa stasyon, no, kung dili traffic abot na taan ang sentro nga bahin sa taong syudad. Doon na pa nakita na mo sa video nga doon ay eskwelahan nga nahugno. Unsa man tong eskwelahan na Radyo Man Rose? Kwanto no Radyo Man Refill ang kining Notre Dame adunay part sa building nga nahugno human sa pagtay-og kaganina, no, sa may iyahang atubangan nga bahin. So si Radyo Man Ina dito gikan kaganina kay padurong siya diri stasyon wa pa gani kaabot. So pa dito sa field Radyo Man Refill sa karon
uban sa to ang mga radyo man nag-cover karon kay sa karon padayon na ato ang coverage bahin aning pagtayo karon na tigendre sa mong area. Okay. Sige, so mga halamig dugang pa mga updates unya Radyo Man Rose, no, sa dugang pa mga reports sa nakuha diha. So far katong sa eskwelahan, walay mga estudyante nga gika-report nga naangol in town. Wala radyo man Rufil, no, kay may lang gani way klase karon, no, ang kolehiyo sa mga dakbayan. So walay problema. Dito lang sa may dito sa ilahang usa ka eskwelahan nga ilahang gihapon, wala may natala nga katong mga nangalipong usab sa grabe ka kulba mo lang ang na-record Radyo Man Rufil, no. So far nga nakabot diri sa amo ang istasyon. Ang atong gikabalakan katulang building nga nahugno nga naay Jollibee, simbako lang kay ibawta mo open na ba ng Jollibee og sayo. Ikaduha, sa babaw dunay radio station og kay bawta nga dunay operation na ba og sayo sad mo nang atong gikabalakan og unsa kay nga hitabo itaw nila. So mo na gani karon ang atay kaubanan dito mga tag-update unya Radyo Man Rufil, no. Unya siguro taod-taod bahin aning natigayon nga pagkahugno anang usa ka gambalay diha sa sentrong bahin sa among syudad. Okay, Ros, salamat kes maghatag panahon na to sa DYHP o sa IFM sa Cebu. Kay kanalang una ang update kay kadre sa may RMN General Santos, Radyo Man Rose, Tabasari, Sioko, Tatak RMN. Straight to the point. Alas 9:35 na mahigala sa manuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the At sa point. balikan ha kay dunay laing angle atong pagkahugno sa Jollibee, Love Radio man itong sa babaw day. Sa ato pa ilatong kwan, ang MBC man ito mahigala. Atong mga friends gyapon as lang ilang sister station ni kasamang Sir Marlon Baula. Ato nga tagapagtagad may kabalikan kadali ha. Okay, asa man tong video dong? Kani ho. Mas klaro ni. Kani ho. Tabang. Ala grabe ho. Dili nakakuha ng laing video nga kwan. Grabihan klaro ha. Importante nga malatol kani ho. Klaro-klaro ni. Tabang. Tulong mo lagi kandana din eh. Oo, gabiha. So lahi ni siya nga anggol ni Pikas. Ano na yung tao dito? Wala. Ay, sir. Gabiha oh. Wala na. Oh my God, akong kamot. Wala na, yung tao kaya, dira. Wala, may tao kaya? May tao? Wala. What the fuck? Na, yung tao? What the fuck? Ay, ginawa ko lang. Tabang! Gabiha oh. Kani oh. Kani nga anggol. Kani. Hala, gabiha oh. Sus, ginoo ko. Unsa man nga mall ni sa day? What the fuck? Gabiha oh. Hala, gabiha. Shit! Kani oh, na, kuan di sa oh. What the fuck? Goy, hala. Oh. Mga tagak. What the Ginoo ko. Tabang! Gabiha pagkakuan ay. Wala na, yung tao. Nahugna magyud mga higala, hugno gyud. Luoy kay damay tao sud.
Sus, Ginoo ko. Simba ko lang taon mga kagalaan. Wala na. Oh my God. Akong kamot. Wala na. May tao kaya, diro. Wala, may tao kaya. May tao. Wala. Nay, tao? Matumba, Diyos ko. Mo ni mahigalang ko na. Asa mo to laing angle sa SM dong? Kani. Kasi ato ko balik ko ni. Mo ni SM Jinsan na wa. Di ato balik ka maya. Ito no? Suga pa ka ko ano? Okay niyo. Oh? Lubihan pa ka. Pulpog ang mga ko ni. Suga gina yung linuga. What the fuck? Lah, lubihan. Shit! Okay, gamay lang. Asa mo to laing angle sa SM? Mas napay laing angle ito. Gamay lang kaya. Ang gawas gabahin sa Jollibee, puting guba. Asa sa McDonald, no? Sa may Lagaw Jinsan, guba sad. Kinilahin na yung angle. Okay? Sus, Ginoo ko. Ano yung mga katalagman mahigala nga niigo sa itong nasod mga kaigsunan. Kani, lain po rin nga kwan, video mahigala. Malakas. Naramdaman ko ang shake. Kaya gali. Bihaw eh. Oh, kinilahin na yung angle. Asa ha? Sige, nanay audio dong. Sige, audio lang, audio. Okay. Aha. Hospital na sa Jinsan. Kana. Okay. St. Elizabeth. Kana, hospital, no? Damage sa di ay. Okay. So, CCTV ni dang, walay video, wala na siya audio. Okay. So, mo niyo, guba sad kayo mga higalang hospital. O, kana. God. SM ni, SM. Kining Jinsan mo ni ang gitawag og tuna capital Anakin. No, naa dahil mga tuna daghan mahigala. Okay, gamay lang kay ha. Remaining nga kwan. Okay, gamay lang. Kani. Okay, sumuni oh. Wasak na, wasak. Boss, may medic, boss. Oh, ang medic ta wala. Just
Grabihan ni tabua eh. Na-injured na rin, na-injured wala. Ha? Mao ni ang airport Ken. Oh, airport sa Jinsan. Guba sad mahigala. Oh, kini oh. Sus ka pagkaguba ah. Kani unsa man ning kuan? Unsa man ning kuan? Ang airport Jinsan guba sad. Unya kini nga area. Sige mitag balik-balik ko na Jinsan ko dai kay namatay si station dito. O ato ning gitan-aw ning kuan ah. La. Ang motor! Tay, ang motor, tay! Residential areas Jinsan eh. Ang motor! Ya, correct. Importante kinang kinabuhi. Bahala na lang sa nang uban butang diha. Suka, uy! Dagan yun palayo ng mga buildings. Palayo yun na ng area nga na datog nimo. Or mga kasama nato din karon sa Johnson. Gamay lang hato balik to gamay to sa McDo be kay ang Jollibee na kon man to ganina na bungkag man to higala. Kani sa McDo dong tanawan ko no balik ka to dong. Unang Okay, adlaw sige daw. po, mga kasama sa kining klase. Kani oh, kani. Naigo sa di McDonald's oh. Grabe ha de sa de. Uy, tigubaa man sa de kay. May lang hanta tunong way mga tao pa ni ha. Pareha ang Jollibee ug McDonald's pero mas grabe-grabe itong Jollibee. Kani daghan may mga nadatugan nga mga sakinan oh. Naman datugan oh. Ang motor oh. Ang motorsiklo ng datugan. Ha, sus, grabe yung katalagman mga higala. Unsa ba yung tao ni mga sukinti paminaw? Oh. Okay niyo. SM ning area. Oh, medic ta wala. So, this SM. Asa, airport, Jinsan. Airport. Sabihan pagka-damage gede, uy. Kuya mo naman tagakan ka bitag mga halublak bitaw diha. Sus, ginoo ko. Na-injured na rin, na-injured wala. Ha? Airport ni Nilas Jinsan. Kita mo na yun, no? Kawan, yan! Kawan, ito! Ay lain lang mahigal sangpit. Doon ay sangpit mahigal lang Ginoo. Dahil sangpit mahigal lang Jesus Christ. Doon sangpit ni Allah. Doon na po yung namalikas ng uban. Lagi talaga po kato-katawa mahigala. Porbida. Subong pumalandongon. Okay, mo ni mga kagilan kani unsa man ni sa residential area ni. Aki ato nga subayon ha. Kaya Santos City, kuha sa dashcam sa sakyanan nga naka-live og balik mahigala ang Jinsan sa area at i-check kasama names, okay? Sige ko no names. Go ahead names. Okay names. Okay, sige. Safety. Kani no? kani. Sa Sige, go ahead.
Mo ni ang report sa tong Armin Jensen. Okay, gamay lang kay mahigala atong balikan ron mga kaigsunan sa dugang report ang atong Armin Jensen ron mga panahon na mahigala. Subdivision ni sa Jensen, no? Nga nakuha sa dashcam mga sukit di paminaw sa sakyanan. O niya niya po mahigalay dugang pa mga updates ang atong Armin Jensen labot aning maong report. Sige ko no, okay na, sige dong. Og naa na gani atong ipako ng audio sad para mabati na to, no? May buwan na to unsa ni mga panghitabo dito may gala atol sa pagkuha ni mga videos mga kaigsunan. Okay, so gamay lang kay mahigala ha. Okay, mo lag ang atong internet, no? Murag dunay gamay kakulian sa mahigala, gamay lang kayo atong balikan ro nga atong taon aron nga makabuylo ni atong internet mga kani. Sige ko no. Sa ilang area ni sa subdivision. Nani si audio dong? Okay, ni ana mahigala ha. Daddy! Be? Daddy! Wait, huwag ka mo pa. Oh my gosh! Dad, kalakas, Dad! Wait, relax. Dashcam ni, dashcam. Oh, Dad! Daddy, di kaya! Suga gede ay. Relax. Oh, nang gawas yung mga tao sa mga balay. Relax. Relax. Baby, huwag ka bababa. Relax. Sama si Agi. Mo na nakuha sa dashcam nila. Okay, mo nang hitabo ang mga kaigalaan. Okay, so mo ni. Hindi ko na sila siguro ihatid. Reno! Daddy! Wait, huwag ka mo pa. Oh my gosh! Dad, kalakas, Dad! Wait, relax. Oh, mo na nakuha sa kwan. Relax. Oh, Dad! Daddy, di kaya! Relax. Relax sila. Okay. Relax. Baby, huwag ka bababa. Relax. Sama si Agi. So sa Jensen ron doon ay temporary suspension sa ilang airport operation in Daikin, no? Gumikan sa nga guba sa nadaot sa airport. Kani. Nasa sa gym. Sus gubihaw. Dibuta. Ang gubuta eh. Kani, lahi po ni. Paano nga? Crack gede oh. Aba, malaki-laking crack mo yun. Laki ito. Dagko umakrak yun, oh. Ito, sa lakas ng impact nung Lindon. andito ako ngayon sa building natin, sa accountant, pati dito, affected yung, dahil sa lindol ngayon, malakas. Ito, hanggang doon sa baba, bumigay siya, parang nabiyak. O, ito pa, hanggang dito ito yung pinaka-damage na malaki. Tapos, titingnan natin kung ano yung pwedeng. Tingnan mo. Aba, ito. Parang ito, Crack parang din. bigay, no? Gabiha oh. Ito, naghiwalay yung, pare, naghiwalay yung. Nag-iwalay, delikado ito. So, yun, no? Naghiwalay din. Sa gabiha oh. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our death. Hail Mary, Ahat kagi pangadji ning kalakihari kay. the Lord is Sus, Ginoo ko. with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Sugang linugas Hail 7.8. Mary, full of
grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, So mo ni may gala ang mga panghitabo dito General Santos. Okay na? Grabe ha. Grabe ha. Oh. Okay, so mo ni News of the XPR News diri mismo sa Pagadian City Pagadian, Fishport saan eh? mga kasamag mga idol diri sa Bay Barangay Santa Lucia sakop ning Dakbayan sa Pagadian. Na-feel Kung nasa sa Pagadian? karong mga orasa makasama matik na tong girespondihan kining sitwasyon no sa kadagatan nato diri sa Dakbayan sa Pagadian. Kung asa tungod kay adunay na sinati no. Okay, gamay na daw. Posa sa gamay daw. diri sa Ato sa taga-patagada kay kini Jinsan ang epicenter to adapita may gala sa may Malapatan matuday no nya human. Okay, so mo ni ang kwan maasim.